Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga rin na kaninyo mga viewers nato karon. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga ka-Siargao. Ani ang nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat po. Ilabi na sa inyong pagsuporta dinhi na sa itong programa. Good morning sa atong mga frontliners nga padayon ng serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Salamat po. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Salamat po og sa mga silingan nato nga kalungsuran ng probinsya ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og sa Dinagat Islands mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan og sa mga kasikbit nato nga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Good morning po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning usab mga ka-Siargao sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Del Carmen, Pilar, Burgos, General Luna, Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning gikan na kang Ma'am Nicole Saldua. Good morning po. Maayong buntag ka-Siargao. Maayong buntag Kuya G. Pakumusta ko sa ako kalumunan dito na sa Union og Salvacion, Borja Gosela, Kaminge family. Salamat Kuya G from Ronnie Borja sa Las Piñas City. Salamat Sir Ronnie. Good morning kanimo din ha. Morning Siargao TV og Kuya G, happy viewing sa tanan nako na PGO family og ilabi na diha na sa San Benito sa ila Mayor Gina Sumandominil og kang SB members og sa kay Ate Mina na always following your program from San Pedro Laguna, kay Sir Neil Arlan, Sir Verge, Sir Jerry Matias, Sir June Parada, Sir Wilbert Ga og kay Ma'am Mary Jewel. Thank you Kuya G gikan na ka Sir Smiley Dumdum Espaldon. Salamat Sir Smiley. Good morning Sir G. God bless you always. Gikan na ka Ma'am Esther Cagas. Ma'am Esther, good morning kanimo din ha. Maradyo na buntag Kuya G. God bless po. Salamat. Gikan na ka nga Ma'am Tata Manazone. Salamat po. Maayong buntag Sir G. Palayo ko greet nga to na kang Emilio Santisas o kang Prince J.M. Rivera. Gikan ni Randy Archaga Santisas. Thank you Sir G. God bless. Good morning Kuya G. Pa-shoutout sa mga sadyon nagmata. Labi na kay Sam, Jegs, Jamin o Gray. Salamat Kuya G. Gikan na kang Ma'am Tepani Borja. Good morning usab kang Ma'am Che Gabutero sa Kambas App. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon pinaagi na ni Alzar Aurelio sa DOST Pag-asa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Biyernes, March 5, 2021. Nakakaranas po tayo ng maganda at maliwas na panahon sa buong bansa. Yung amihan o Northeast Monsoon ay umaabot lamang po sa Northern Luzon. Kaya inaasahan po natin na medyo mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa kasama ang Metro Manila. Wala naman po tayong nakikita o na-monitor na panibagong low pressure area o bagyo sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Fair weather po tayo sa Visayas at sa Mindanao. Maliw lang po sa mga localized thunderstorm kung saan ito magbibigay ng mga biglaang buhos na ulan. Inyo mapapansin, mataas ang temperatura mga tatala ngayong araw sa Davao kung saan ay aabot ng 33 degrees Celsius. Bahagyang mataas ang temperatura sa Zamboanga kumpara sa Davao na kung saan aabot ng 34 degrees Celsius. Para sa kababayan natin sa Cebu, ang maximum temperature natin ay aabot ng 32 degrees Celsius. Sunrise po natin ay mamaya pong 6:11 ng umaga. Sunset ay inasa po natin sa ganap na 6:05
ng hapon. Yan po ang ating latest sa ating lagay na panahon sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon karon. Good morning po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok, mga kasyargaw. Samtang, di lang ta maglangan, ang pinakaunang bahin sa mga balita karon, Kapulisan San Benito nakikiusa sa pagsaulog sa Women's Month. Ingon nga pagsaulog sa 2021 National Women's Month, wana laban sa pandemya. Kaya, gi-feature karon sa San Benito Municipal Police Station ang mga kabainhan nga mga pulis, ilabi na sa mga effort nila diha na sa pagserbisyo ngadto na sa katawhan o ang mamahimong inspirasyon kini mga kasyargaw sa uban pang mga kababainhan nga ang mga babae adunay gihapoy importansya mga kasyargaw sa katilingban. Congrats po mga kababainhan nato nga adunay mga nagkadaiyang propesyon karon ang mga kasyargaw. Salamat po kaninyong tanan atong mga kapulisan ug ang mga kababainhan nato. Salamat po. Ang Marso gisaulog usab ang National Women's Month mga kasyargaw. Congrats po. Salamat. Mga latest updates dito na sa San Benito. Good morning, mayong buntag Kuya G. Hello po sa tanang Bondok family sa Dapa. Happy birthday mananene Bondok, mabuhay. Good morning Kuya G. Gikan na ka ang Sir Calvo ako. Salamat po. Good morning Kuya G. Arman Respecial Lopez. Salamat. Good morning sir. Good morning Kuya G. Og pa-shoutout ko sa mga taga Prince Fuel Station. Diyan sa Barangay Sayak, sa Burgos, og diri na sa lungsod sa Del Carmen, sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G, God bless po. Pa-shoutout Kuya G sa Dutillos family from Lorna Dutillos. Gikan na sa Barangay Pilaring Pilar, Surigao del Norte. Gikan na ka Ma'am Lorna Torcino Sinday Dutillos. Salamat po. Hey, hello Kuya G. Good morning, God bless. Gikan na kang Ma'am Malin Estrada Arandid. Salamat Ma'am Arandid. Good morning kanimo din ha. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Kapulisan sa San Isidro, padayon ang kampanya batok sa kriminalidad. Ang Kapulisan sa San Isidro, mga kasyargaw, sa pagpangulo ni Police Staff Sergeant Realina E. Orejas, may pahigayon o house visitation, pakig-istorya mahitungod na sa mga kadaot nga dala sa kriminalidad, sama sa Republic Act 9262, Violence Against Women and their children, mga kasyargaw. Republic Act 9208 o Anti-Trafficking in Person, Rape, and Online Sexual Exploitation, mga kasyargaw. Og ang pagpahigayon sa information dissemination sa maong mga kriminalidad. Dito na sa Barangay Rojas, San Isidro. Kiniisip pagsaulog usab sa 2021 National Women's Month, mga kasyargaw. Mga latest updates karon dito na sa San Isidro, mga kasyargaw. Mga latest updates karon, mga kasyargaw, dito na sa maong lungsod. Good morning Kuya G og sa akong mga silingan nga taga Purok 5 General Luna, Siargao, na si Junjun Bukod Gonzaga, Yuan Gonzaga Bukod, Engineer Toktok Chum Miling Febra Katig Bagasbas Alipayo o kay Leia Espihon na asawa ni Igor Espihon. Salamat po, good morning. Gikan na kan Sir kayo Andale. Salamat. Samtang mga kasyargaw, kadagkuan sa Pilar may pahigayon og IATF meeting. Kagahapong adlaw, mga kasyargaw, gipahigayon ang Municipal Interagency Task Force meeting kung IATF meeting nga gipanguluhan ni Pilar Mayor Attorney Maria Liza Resurrection. Kini uban ni Police Lieutenant Bedwin Galientes uban sa Municipal Department of Interior and Local Government o Municipal DILG officers mga si Mrs. Nova Hilig og mga kapitanes. Kini aron paghisgot sa mga lakang nga himuon karon sa maong municipal
munisipalidad. Ilabi na sa mga guidelines sa pagsumpo sa COVID-19 o ang pagsunod sa mga balaod nga gi-impose sa national government. Ilabi na ang IATF resolutions karon. Kini nahitabo dito na sa Mayor's Conference Room sa Pilar mismo, mga kasyargaw. Ang latest updates dito na sa Pilar, mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan. Samtang clearing validation gipahigayon sa DAPA. Ang personay sa DAPA Fire Station sa pagpangulo ni SFO2 Manuel T. Sumando, uban sa DILG o Department of the Interior and Local Government, Philippine National Police o local government unit sa DAPA o mga validating team gikan usab sa San Benito gipahigayon og road clearing o nagpahigayon sa road clearing validation diri na sa atong munisipalidad sa DAPA. Aron na usab pagtan-aw sa mga angay wagtangon o buhaton sa mga kadalanan, ilabi na ang mga nakadistorbo dinha nasa dalan, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon din hina sa munisipalidad sa DAPA. Kuya G, ask lang, napaghihapon quarantine if muuli? Wala na po'y quarantine nga mahitabo. Kung muuli, mga kasyargaw, ilabi na kung nasa lain mong lugar, wala na po'y quarantine nga i-impose, mga kasyargaw. Only magdala na lamang kamo ng RT-PCR test kung ang lugar nga inyong ulian kinahanglan paghihapon og RT-PCR test. Apan kung wala na, so wala na quarantine nga i-impose, mga kasyargaw. Giwagtang na ni base na sa IATF Resolution 101, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. God bless you always, watching from Surigao City. Gikan na kang Ma'am An Floria, salamat po. Good morning. Salamat kang Sir Arman Respecial Lopez. Salamat, Sir Arman. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, serbisyo caravan gipahigayon. Gisugdan na ang serbisyo caravan dito na sa Claver adtong March 2, Martes, mga kasyargaw, kung diin gihimo ang medical and dental check-up, libreng tuli o klase-klase nga serbisyo publiko dito na mismo sa Claver. Kini taglangkuban sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno. Dakip na ang information drive sa Department of Labor and Employment, Department of Social and Welfare Development, Department of the Interior and Local Government, sa TESDA, PNP o Department of Trade and Industry o ang usab ang probinsya Surigao del Norte Medical Team. Mga kasyargaw, kagahapong adlaw usab gipahigayon ang maong serbisyo caravan dito na sa munisipalidad sa San Francisco, Surigao del Norte. Og karong umaabot nga March 9, moadto kini karon sa Malimuno, og sa March 11 dito na sa Bakwag, mga kasyargaw. At ang ilamang ninyo ang mga schedules para na sa serbisyo caravan sa probinsya Surigao del Norte. Mga na latest updates karon, mga kasyargaw, sa maong serbisyo caravan. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. God bless po. Stay safe. Watching from Malabon City, gikan na kang Ma'am Baby Ruth Tesado Argota Lanzadera. Salamat, Ma'am Baby Ruth. Good morning kanimo din na. Happy viewing po kanimo. Ilabi na sa imong pamilya din na. Salamat po. O sa atong mga viewers karon, salamat po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, travel requirement sa Surigao City giwagtang na. Isunod sa gobyerno sa syudad sa Surigao ang kamanduan sa kauluhan pinaagi na sa IATF kon Interagency Task Force ubos sa Resolution number 101 ang Unified Travel Protocols o gihiusang protocol sa tibuok Pilipinas. Matud pa o sumala pa ni Attorney Manuelito Dilani, ang Surigao City Legal Officer sa Dakbayan sa Surigao, nga misunod gayod sa kamanduan sa IATF ang lokal nga panggamhanan sa Surigao sa pagwala na sa mga requirements sa pagbiyahe. Subay niini, dili na kinahanglanon ang mga requirements sa mga gusto mo bisita sa Surigao City sama sa mga travel pass,
kinahanglan wala na mga kasyargaw ang travel pass, wala na travel pass or travel authority o medical certificate sa mga mosakay sa mga sakayang pandagat o sa eroplano. Wala na usab kinahanglan ang negative result sa RT-PCR sa mga pagawas sa syudad nga pasahero. Apan sa mga muabot sa Surigao City, ang mga pasahero sa Surigao City Airport magpresentar pagihapon og negative result sa RT-PCR. Ikatulo, dili na usab mandatory ang 14-day quarantine o giwala na ang kwarantina mga kasyargaw. Samtang giklaro lamang nga ang tanang mga mando sa National IATF ang masunod lamang kini kung walay gibating sintomas ang usa ka pasahero o bisita nga mosulod sa syudad. Sa mga makit-an nga adunay mga sintomas mga kasyargaw sa COVID-19, kinahanglanon gayod nga magpakita kini og negative RT-PCR o kinahanglan ang mandatory quarantine kanila mga kasyargaw. Mga na latest updates dito na sa Surigao City karon mga kasyargaw. Good morning kanimong tanan. Salamat. Kuya, ask lang ko, what if kung gikan Tacloban City, unsa ra kan may adyuan na requirements? Thanks Kuya G, gikan na kang Ma'am Karen Tanya Delmo. Ma'am Karen, kinahanglan na lamang nimo og negative result, ilabi na kung sa Surigao City ka paingon, negative RT-PCR result na lang ang kinahanglan nila. Wala na'y travel pass or travel authority, wala na'y mandatory quarantine, wala na'y mga medical certificate o uban pang requirements sa pag-travel. Ang kinahanglan na lang sumala pa sa IATF resolution o sa executive order nga gipagawas karon sa Surigao, ilabi na sa syudad sa Surigao, kinahanglan na lang nimo og negative RT-PCR test result mga kasyargaw. Base na sa executive order nila karon nga gipagawas mga kasyargaw. Salamat gikan na kang Ma'am Karen Tanya Delmo ang imong pangutana. Salamat po. Good morning mga kasyargaw. Apan ang paingon sa Siargao mga kasyargaw, atong hulaton ang official executive orders sa probinsya mga kasyargaw. Bisan pa adunay kamanduan karon sa IATF mga kasyargaw, ilabi na ang Resolution 101, kinahanglan man gihapon i-adapt sa atong probinsya mga kasyargaw or ihahimuan og mga kamanduan para nasundon din na sa ubos na mga linya sa gobyerno mga kasyargaw. Kaya naamantay commands mga kasyargaw para na sa implementar sa maong mga balaod. Atong hulaton lamang mga kasyargaw, ilabi na kong mobiyahe paingon sa Siargao. Salamat po, good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, milisya ng bayan member dakpan sa Taganaan. Naaresto sa kapulisan sa munisipalidad sa Taganaan ang usa ka miyembro sa milisya ng bayan, ilalom sa Guerrilla Front Committee 16 Northeastern Mindanao Regional Committee. Panahon sa implementasyon sa search warrant batok na sa loose firearms sa Taganaan kagahapong adlaw. Naila kini nga si Danilo H. Kasaket, 52 years old, residente sa Purok 3 Barangay Upper Libas, Taganaan, Surigao del Norte. Kini nga search warrant gipakanaog sa 10th Judicial Region 3rd Municipal Circuit Trial Court, Placer Bacuag, Placer, Surigao del Norte. Pinitsahan kini February 24, 2021. Nakuha sa posisyon sa maong personahe ang M76 rifle, grenade o usa ka kalibre 45 nga pistola nga adunay 5 ka buhing bala sulod sa magazine. Giandam na karon ang kasong pagsupak sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o ang Republic Act 9516 o ang Unlawful Possession of Firearms, Ammunition, and Explosives mga kasyargao. Mga na latest updates dito na sa munisipalidad sa Taganaan karon. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargao.
Samtang atong pagasayron karon ang COVID-19 update sa Caraga Region. As of March 3, 2021, we have 6 new confirmed positive COVID-19 cases, 4 area of distribution, 2 cases from Surigao City, with 1 case each from Barangays Cagniog and Washington, 2 cases from Caguait, Surigao del Sur, 2 cases from Butuan City, with 1 case each from Barangays Agusan Pequeño and Basag. For classification of cases, we have recorded 2 local transmission cases, 4 cases with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 4 cases are asymptomatic, 1 case have mild and 1 critical. For status of management, 5 cases are still on isolation. As of March 3, 2021, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 75-year-old male from Surigao City, hypertensive and diabetic, rushed to the hospital on February 26, 2021 for shortness of breath but was declared dead on arrival. As of March 3, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 7,518 confirmed cases, 364 still in isolation, 6,852 recovered, and 302 deaths. Mao ka na mga kasyargaw, ang latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Mga kasyargaw, ingat-ingat po kita bisan hamubo ang maong ihap karon mga kasyargaw. Apan ingat gihapon kita, ilabi na gipatuman na sa kadaghanan sa mga probinsya ang Unified Travel Protocols karon o ang IATF Resolution number 101 mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, AstraZeneca vaccines miabot na kagabi. Kagabi mga kasyargaw, Marso 4, 2021, nadawat na sa atong gobyerno ang 487,200 doses sa AstraZeneca COVID-19 vaccines. Gikan na sa unang batch sa bakuna, gikan na sa COVAX facility. Kini nga mga bakuna gamiton sa National Vaccination Program nga gilayong makahatag og libre nga COVID-19 vaccine sa mga Pilipino, ingon nga proteksyon sa virus og mga variants niini mga kasyargaw. Niabot na gayod mga kasyargaw ang gilauman karon nga AstraZeneca vaccines mga kasyargaw. Mahinumduman nato mga kasyargaw nga Marso 1 ang gikatakdaon tana nga pag-abot sa AstraZeneca. Apan karon lamang kini na-deliver gikan na sa COVAX facility mga kasyargaw. Marso 4 kagabi na mga kasyargaw. Mga alas 9 ngadto na sa alas 10 sa gabi niabot ang maong bakuna. Mao ka na latest updates dito na sa kauluhan karon mga kasyargaw. Good morning Kuya G, pa-shout out sa igsuon nga si Carmen Nana, Carmen Anan sa Surigao City. Nagbiyahe karon, ingat gikan na ka Ma'am Regina Espehon Aldea. Salamat Ma'am Regina, good morning kanimo dina. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, healthcare workers sa VMMC o kung Vicente Memorial Medical Center mudawat na sa bakuna. Ianunsyo karon ni Dr. Gerardo Aquino Jr., Chief sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu, sumala pa nga 1,245 ka healthcare workers na sa ilang ospital ang misugot nga magpatupok sa Sinovac COVID-19 vaccine gikan na sa China. Pangunahan mismo ni Dr. Aquino ang ceremonial rollout o ang unang frontliner sa maong ospital nga mabakunahan sa Sinovac. Ang pamahayag karon ni Dr. Gerardo Aquino Jr., ang Chief sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon. First of all, siyempre, excited na mabakunahan because I think we have been waiting for this event na mabakunahan, and I know being the medical center chief, magiging sa aking mga staff mga employees magiging ma-convince ko sila na itong bakuna really is important. As of kagabi sir, there were 1,245 na nag-consent na magpabakuna ng
ng Sinovac. Initially, on the first few days, medyo 500 paakyat ng paakyat. Kung nakita nila yung other healthcare workers sa Manila na nagpabakuna na, and then siguro after this day, na kami naman, no, ako as being the chief of hospital, and the rest of the top officials ng Vicente Sotto mabakunahan, we are projecting na tataas pa rin ang number of our employees na magpabakuna. Kumbaga the fear, no, na kung ano man ang side effect, it's because vaccine, as a doctor, no, as a medical doctor, we know vaccine is very important in the prevention of this pandemic. Kaya nga kami mismo, ng top officials ng Vicente Sotto, ay nangunguna para talaga ipakita sa kanila na wala silang dapat katakutan. Mga na mga kasyargaw, ang latest updates dito na sa Vicente Sotto Memorial Medical Center na mismong ang Chief Director sa Maong Ospital ang unang nagpabakuna sa Maong vaccine, sa Sinovac vaccine, mga kasyargaw. Atol ka na sa press briefing nila kagahapong adlaw mga kasyargaw dito na sa VMMC, mga kasyargaw. Iabot sa 1,000 kapin na mga kasyargaw ang gustong magpabakuna dito na sa Maong Ospital. Good morning Kuya G. Kuya G, pwede po ako pabati kay Rongsky Gatostos nga birthday niya ngayon sa Barangay Dagohoy, Dapa. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na kang Ma'am Baby Ruth Lanzaderas. Happy birthday po kang Rongsky Gatostos. Salamat. Good morning. Happy birthday. Happy birthday po. Kuya G, maayong buntag, mangutan nami kung mag-uli sa Iligan City tapos private amo sakyan. Wala na ba'y mga papers kinahanglanon? Salamat Kuya G. Wala na po. Wala na pa. Kinahanglan lamang ng negative test result mga kasyargaw. Aban, ang mga travel authority, travel pass, o ang medical certificates, wala na po. Giwagtang na ilabi na sa Surigao City. Wala na po. Giwagtang na po na. Pero kung ang Surigao City mag-require og RT-PCR test, kinahanglan ninyo magpakita og RT-PCR test mga kasyargaw. Gikan na kang Ma'am Jen Mers Hanibiao. Salamat Ma'am Jen. Happy viewing kanimo din na. Mga na ang latest updates usab dito na sa Surigao City mga kasyargaw. Ilabi na sa pagpakanaog nila sa bagong executive orders nga nagwagtang sa travel requirements base na sa resolution sa IATF mga kasyargaw. Mayong buntag Kuya G, mayong buntag Siargao, gikan na kang Sir Edwin Clave. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa atong success karon. Sa Aries, gahom sa third eye ang muhatag og success nimo karon. Lucky numbers 22, 14, 52, 39. Lucky color carrot orange. Samtang sa Taurus, money issues ang topic ni sa imo karon sa imong pamilya. Lucky numbers 52, 33, 26, 42. Lucky color cobalt blue. Samtang sa Gemini, malibog sa mix up sa communications karon. Lucky numbers 44, 28, 14, 23. Lucky color satin white. Samtang sa Cancer, malipay ka sa loyalty sa imong friend. Lucky numbers nimo karon 20, 26, 44, 52. Lucky color cyan blue. Mao na ang upat asa nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Kana giya lamang nato mga kasyargaw ha sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Napay laing upat sa mosunod nga minuto sa atong programa mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, 38 katao patay sa nahitabong protesta sa Myanmar. Napatay ang 38 katao sa Myanmar sa gikaingon nga deadliest day of protest sa nasod sa maong sa Myanmar. Lakip sa mga namatay ang tulo ka bata, lakip ang usa ka 14 years old nga batan-on nga gipusil sa usa ka sundalo samtang anaa sa convoy sa military truck sa Myanmar. Sumala kang Special Envoy Christine Schraner Berginer, miabot na sa 50 ang kinatibuk-ang ihap sa mga napatay sa maong nasod samtang anaa na sa usa ka libo ang mga giarestong sibilyan gikan na sa pagsugod sa maong rally og kudita mga kasyargaw dito na sa nasod Myanmar.
Mga na latest update sa gawa sa nasud karon, mga kasyarga, ilabi na dito na sa Myanmar. Samtang sa dugang nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw, sa Cancer, sa Leo, kinahanglan mag-focus sa responsibilities sa family nimo karon. Lucky numbers 19, 33, 45, 28. Lucky color coffee brown. Samtang sa Virgo, moabot ang extra responsibilities gikan na sa work, mga kasyargaw. Lucky numbers 52, 37, 48, 14. Lucky color melon pink. Samtang sa Libra, mag-focus ka sa work, malipay sa success. Lucky numbers 48, 33, 22, 54. Lucky color vermilion red. Samtang sa Scorpio, mag-focus sa group activities karon. Lucky numbers 30, 44, 57, 13. Lucky color vanilla brown. Mao kana ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Napay ulahing upat sa sunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Samtang, mga kasyargaw, ang balita nato sa entertainment, Ellen Adarna gihagad na og kasal ni Derek Ramsey gidecline. Gibalibaran matud pa ni Ellen Adarna ang offer nga kasal ni Derek Ramsey. Sigon sa usa ka aktor nga suod kang Derek, gibalibaran matud pa ni Ellen ang wedding proposal tungod kay gusto niyang sure na kaayo sila sa ilang feelings kung magdesisyon na sa pagpakasal. Bisan pa man, gikaingong over the moon matud pa ang kalipay karon ni Derek og feeling so complete pa sa relasyon nila ni Ellen. Sa latest IG post o Instagram post ni Derek nga nagtrending karon, makita nga anaa sila sa usa ka katre ni Ellen uban sa anak sa aktres kang John Lloyd Cruz. Og dinhi makita ang unsa naka-close si Derek kang Baby Elias. Og tito na ang tawag ni Elias ngadto na sa aktor, kinsa iya pang gipangutana kung unsa ang gihimo niini sa iyang buhok. Rason nga sigon sa ilang mga followers, one happy family na ang giproject sa bag-ong magka-relasyon. Mga na latest updates sa entertainment nato karon, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Gikan na kang Yuel no Galisa. Good morning kanimo din na Yuel. Maayong buntag. Salamat sa pagsuporta o sa pagtutok din na sa atong programa o sa atong mga viewers. Good morning po kaninyong tanan. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, ilabi na sa atong horoscope. Sa Sagittarius, express nimo ang feelings sa kauban. Lucky numbers 45, 20, 54, 26. Lucky color shrimp pink. Samtang sa Capricorn, ayaw pagpirma og kontrata. Mag-consult asa sa imong psychic for guidance, mga kasyargaw. Lucky numbers 50, 26, 32, 53. Lucky color evergreen. Samtang sa Aquarius, mag-share ka og quality time sa imong love. Dunay bagong work opportunities sa abroad. Ampingan ang imong ATM card. Lucky numbers 36, 50, 52, 13. Lucky color yellow. Samtang sa Pisces, maglikay sa bikil sa trabaho. Mag-enjoy sa imong bag-ong friend. Ayuhon paghimo sa imong mga project. Lucky numbers 30, 22, 48, 52. Lucky color cherry red, mga kasyargaw. Mao na ang mga latest nato karon nga mga balita, mga kasyargaw, ilabi na sa horoscope. Samtang ang COVID-19 updates nato karon sa nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw, aduna nay kinatibuk ang 584,667 ka total cases sa COVID-19, samtang nadungagan kini kagahapong adlaw og 2,452 ka buok. Maong ang atong active cases karon ana na sa 37,226. Ang total nga naka-recover ana sa 535,037 ka buok, samtang ang mga nangamatay, mga kasyargaw, ana sa
12,404. Mga na latest updates karon sa kaimtang sa COVID-19 sa Tibok Nasod, Pilipinas, mga kasyargaw. Good morning, Kuya G, watching from Novaliches. Good morning, Siargao. Salamat po, Sir Chibas Clave. Magandang umaga po sa lahat ng nakatutok na mga taga Luzon. Good morning po sa inyong lahat, lalo na sa inyong pagsuporta. We appreciate your support, mga kasyargaw. Kinahanglan gyapon og RT-PCR pa, Siargao. Kana ang hulaton nato, Sir Emmanuel Lopjipan, kung unsay lakang karon sa probinsya Surigao del Norte, kay hangtod karon wala pa executive orders nga gipakanaog ang maong probinsya, ilabi na kung mobiyahe paingon dinhi sa Siargao, mga kasyargao. Atong hulaton apan ang mga travel requirements, mga kasyargao, sumala pa sa IATF resolution, giwagtang na ang travel requirements. Apan hulaton na lang nato gayod ang official statement, official announcement sa probinsya Surigao del Norte. Good morning, Kuya G. Ask lang diri sa Dapa. Magkinahanglan gihapon ta og travel pass gikan ta Dapa paingon to city, vice versa nga 5 days ra ang limit. Ang 5 days na limit, Sir Ilakim Solomon, wala na kini, giwagtang na usab na, ang kay naka-indicate man na sa travel pass, meaning wala na mga kasyargao, kay base sa IATF resolution, wala na ang travel pass, travel authority, travel medical certificate, giwala naman na, giwagtang naman na. So dili na wala na mga kasyargao. Samtang kung mobiyahe sa Surigao City, posible nga wala na RT-PCR kay wala pa man naka-indicate kung manginahanglan sila og RT-PCR. Apan, mga kasyargao, base na sa executive orders ni ini karon, manginahanglan sila og negative RT-PCR base na usab sa maong mga resolusyon. Salamat, Kuya G. Good morning, DI. Salamat, Sir Emmanuel Alohipan. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa-shout out ko sa akong family watching from Lagindingan, Misamis Oriental. Salamat, Ma'am Bebe Angel Eduria. Salamat po. Good morning. Sir Kaiden Congreso Bilarmino. Salamat po, Kuya G. Paki-greet pod ang mga hard worker na mga LGU Dapa. Salamat, Sir Kaiden Bilarmino, ug sa mga taga LGU Dapa. Good morning po kaninyong tanan. Salamat po sa inyong suporta. Good morning kang Sir Ilakim Solomon. Salamat, Sir Ilakim, sa imong pangutana. Sir, maradyo na buntag, Kuya G, sa tanan na Colminas o Kongreso family, maradyo na buntag. Ikan na kan Sir Marky Pacon. Welcome back po. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargao. Happy viewing po, mga kasyargao, kaninyong tanan. Salamat. Sir Ilakim Solomon, hulaton lang nato ang requirements usab sa Surigao del Norte. Apan sa Surigao City, mga kasyargao, wala na yung mga travel requirements, only the RT-PCR test, mga kasyargao. Test result nga negative. Ang na latest updates nato karon dinhi na sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning, Kuya G. Pakikumusta ko sa ako anak palihog si King. Salamat gikan na kang Ma'am Noguera Arlene. Salamat, Ma'am Noguera. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Salamat kaninyong tanan, mga kasyargao. Salamat po sa inyong pagsuporta. Dinhi na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibok kalibutan. Kini nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, mayong buntag kaninyong tanan. Salamat po.